apan sama sa ubang pagkaon nga atong yamiran, kay di taganahan, usahay makaobserbar kita nga magkuwang ang atong paghatag og bili sa Eucharistia. Maayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Ako si Father Philip Pepito, ang kasamtangang Editor-in-Chief sa Bag-ong Lungsuranon. Uban kita karon niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Usahay ulahin na nato masayran nga ang butang nga dili nato gusto o taligaman mao pa hinuon ang labawng makaayo kanato sa mapananglit sa pagkaon. Niadto mga bata pa kita, daghan kanato ang gahi kayo pakaunon ug utanon. Kay lagi dili man ganahan. Apan sa idarana unya daghan naggipangulo sa lawas o gitumar nga tambal, anha pa magpauso o pagka-vegetarian. Manguha pagkamunggay sa silingan, maayo untag nananghid lang. Sa Ebanghelyo, karong Mayo 9, adlawng Biyernes, sa ikatulong semana sa Pasko sa Pagabanhaw, nagpadayon ang diskurso ni Jesus kabahin sa iyang gipadayag nga siya ang paan sa kinabuhi nga nanaog gikan sa langit. Ang mukaon kaniya makabaton og kinabuhi. Niining pagpadayag naglisod og sabot og dawat ang mga tawo nga nakadungog. Miingon sila, unsaon man niining tawhana paghatag sa iyang unod aron atong kanon. Tingali gilainan sila nga magunahuna sa ideya sa pagkaon sa unod sa tao. Apan niining tungura wala pa nila masabti nga si Jesus ang bugtong anak sa Dios adunay gahom sa pagbuhat sa bisan unsang butang, lakip na ang pagkahimong kalanon alang sa kaluwasan sa iyang katawhan. Ang pag-establisar ni Kristo sa santos nga Eucharistia atol sa katapusang panihapon, diha pa lamang nahingpit ang gasa sa kaluwasan nga gikan sa Dios nga hangtod karon padayong nasinati sa simbahan. Gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon. Gihimo niya ang pan nga iyang unod ug ang bino nga iyang dugo. Nagpadayon siya paghigugma siyang katawhan diha sa bayhon sa pan ug bino sa santos nga Eucharistia. Apan sama sa ubang pagkaon nga atong yamiran, kay di taganahan, usahay makaobserbar kita nga magkuwang ang atong paghatag og bili sa Eucharistia. Ang uban kanato daw wala ra kon mga lawat. Walay pagpangandam, walay pagampo, walay paghandom human dawaton si Jesus ang Eucharistia. Samot na gyud ang walay pagpagkabana sa pagtambong sa pinakadakong milagro sa istorya sa kinabuhi sa katawhan dinhi sa kalibutan. Makat-on unta kita mga igsuon nga bisan tuod ang misteryo sa Eucharistia dili nato hingpit nga matugkad. Kun giunsa nga ang pan ug bino nahimong lawas ug dugo ni Kristo, ang pagdawat kaniya diha sa pagkalawat sa Eucharistia magpabiling matuod nga kalanon nga maghatag kanatog kinabuhi. Angay lamang nga kita muduol kaniya nga way puas sa pagpaubos sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan.